Naog-daog yun ang usa ka dakong poultry farm sa sitio Pawa, barangay Usmad, lungsod sa Argao, Cebu. Niadtong Martes, March 19, pasado alauna sa hapon. Adunay gilapdon nga 2,860 square meters ang poultry farm. Di napaig yun ang 10,000 ka mga manok. Lakip na ang mga itlog nga wa pa ma-harvest. Gimanabanang mo kantidad sa 100 million pesos ang gibiling danyo sa sunog nga giisa sa third alarm ug hingpit nga napaong pasado alas 6 nas gabi. Gitataw ni Fire Marshal Senior Inspector Archie Custodio sa Argao Municipal Fire Station nga wala pa'y labot sa kwintada sa 100 million pesos nga danyos ang mga napaig nga manok, ikipo ug mga itlog. Posibleng mudako pa ang kwintada sa danyos. Sa pamahayag sa caretaker nga sa wa pa muulbo ang kayo, nag-brown out sa dapit. Dihang ipaandar nila ang generator, nakadungog sila og may nipaka sa luyong bahin sa poultry farm. Usak kini sa gisubay sa kabumbirohan nga nagpadayon sa ilang investigasyon aron masayran gyud ang hinungdan sa maong sunog. Kandak pataan ni og kuan investigasyon gipaladman pa namo base sa po ang kuan dito sa po ang assessment sa area. Mag-amping kay karong panahon na tuod man ni prevention man karon kung mahimo lang likayan nato ang pagdaog, likayan nato ang kining mag-usik-usik na og tubig, likayan nato ang kining atong mga bata nga magdula-dula o kining posporo o